Ang atong swito karon mga kaigsuonan, usa sa mga butang nga makapalapsaw sa atong pagtuos Ginoo bisan pagkita ng alagad mga kaigsuonan, mao ang gitawag natog mga pagampo nga usahay atong gibati nga wala kini siya gidungog sa Dios. Bisan kinsa kanato nga nagalagad mga kaigsuonan, bisan pag-unsa kita kadagigon sa atong pagalagad, aduna gyud mga panahon nga atong gibati nga usahay ang Dios halayo kaayo kanato mga kaigsuonan. Adunay mga panahon mga pinalanggan ako mga kaigalaan nga bisag kita mag-wonder nga sa atong mga inampuan daw susama nga ang Ginoo wala nagapatalingog kanato. Ang pangutana nganong ning katawa man gyud taon si Sarah. Ang Ginoo ni nagsulti ba sa mga matulunda nga sa mabuntis apan ang pangutana nganong gikatawan man ni Sarah ang proklamasyon nga siya mabuntis mga pitalangga na akong kapaglaom. Matthew Henry, usa sa mga commentator sa Balang Kasulatan magkapaglaom akong gilili nga ang pagkatawa ni Sarah usa ka pagpadayag mga pitalangga na akong kapaglaom nga si Sarah nakapsa na gyud sa iyang pagsalik o pagtuo sa Dios. 25 ka tuig ilang inampuay pero wa gyud in taon na buntis. Ako na sinati nga gibati ni Sarah nga mga pagampo wala gyud in taon gidungog sa Ginoo tungod sa 25 ka mga tuig nga grabe pagampo in taon wa gyud nahimugso ang gisaad sa Dios. Ang purpose daw sa pagampo dili di ay pag-usab sa plano sa Dios. Ang purpose kuno sa pagampo dili ang pag-usab sa una-una sa Dios. Nagpasabot nga ko kita mo ampo mga pinalangga paglaom dili deta magunahuna nga usbo na tong plano sa Dios bisag unsaon na tog ampo kapaglaom mamudmod pa nitog ampo og nilodhanay that will not change the plan of God. Ang purpose is pagampo mga kapaglaom mao ang pag-usab sa atong mga sa atong mga unahuna aron nga atong masunod kung unsay plano sa Dios. Kaya usay ang plano sa Dios mga pinalanggan ako kapaglaom dili usay tamis kanato, dili usay nindot kanato, usay ang mga plano sa Ginoo dili ta ganahan mga pinalanggan kapaglaom mo na nga usahay nagunahon ta nga iyang kamatayon usa kadako nga pagpakya sa pagampo. Apan wala ta kabalo mga kapaglaom nga ang iyang kamatayon usa ka tamis ug usa ka nindot kapag tubag sa Dios kay ang kamatayon usa man kapag tipig. Ang Ginoo nahibalos sa katibukan sa tao sa tanan kanto sa imong kinabuhi, sa tanan nga mga buhok kana sa imong mga ulo, sa tanan nimong mga ugat, sa tanan sirkulasyon nakabalo ang Dios. Ang Ginoo di ay aduna gyud siya'y plastada. Si Sarah gikapoy na gid sag paabot kapag laom. Og ako kamo ginlas tinuod nga ang pagpaabot usa ka kasinatian nga dili malalim. So marang may stagnan ka sa airport o dili ni mong ma-flight mamao imbes alas 7 sa buntag i-announce nga imong flight alas 5 sa hapon. Dili ba na siya malisod kapag laom? Ako nasabtan kapag laom nga ang kining atong mga pagampo nga usahay itaod-taod sa Ginoo pagpaabot tungod kay gustos Ginoo ma-develop o nagtuo ko nga pinakalisod nga i-develop sa tao mao ang atong kinaya sa pagpaabot. Akong isulti kanyo kapag laom, besan pa nagporsisok na itong kaalam sa Balang Kasulatan o wala yun mahulma sa itong kagalingon ang kinaya sa mga santos yung isulti sa Balang Kasulatan nga mao ang pagpailob dili yun ta makatuman sa katibukan nga gusto sa Ginoo. Dako kay kalangkoban ang pagpailob. Besan pa sa ito tagsa ka mga kinaya mga kapaglaom, dako kay ngilampu ay yun ang pagpailob. Besag ako kapag laom nga nagwalid dire, dako kay nako pagampo ang pagpailob. Besag ikaw karon nga naminaw kapag laom, nagtuo ko nga dako kaayo alang kanimo ang kalabuton sa pagpailob. Kay besan pa sa atong ginalihan, besan pa sige tag worship kapilanggan kapag laom, apan kining atong pagpailob usay maumag gyud kini mo'y sukdanan sa atong pagkasuod ganha sa Dios. Ingon ang Balang Kasulatan, for I know the plans I have for you. Ang Ginoo adunay plano kanato kapag laom
Muna nga sa daghan nga mga panahon, mga tikalbong ta diha sa mga libaong sa atong mga kinabuhi, mga tagak ta sa pangpang diha sa atong pag-alagad, tungod kay imbis ganay plano ang Ginoo, maghimo mapunta ka galingon nato plano sa kinabuhi, o ginay nga mga tikalbong nato mga kinabuhi, ang Ginoo na podayon ang atong pasanginlan, nganong nagkaburitsi nga atong kinabuhi. Kaysa ako gikasulti mga kapaglaom, ang planos Ginoo, it seems like not good at first. Sa pagpadayon o sa bidli ang mga plano siya dito kasabot. Nga muagit ta sa pinitan, nga muagit ta sa kasagbutan, o sa mo na mga plano sa Ginoo. Ang atong himuon kapaglaom, ingon si Salmista David sa 25, kapitulo 4, ngadto 5, show me the right path, wa pagkanindot. Naingon sa Salmista David, mga kapaglaom, nga Ginoo, din ako magplano, kung nililipat, tuguti, nga akong makita ang imong mga dalan. Tuguti, nga akong makita ang imong pagpangulo sa akong kinabuhi. Tuguti, nga akong makita ang imong pagtudlo, ang imong pag-edukar kanako, aron nga ako makatultol sa sakto nga dalan sa kamatarong. Pagkanindot kapaglaom, nga Salmista David, nga nailhan nato nga bagitan nga tao, naghangyo siya nga mutanaw, nga tultulan siya sa Ginoo sa mga plano. That's why, pagkanindot kay sa pagampo mga kapaglaom nga, Lord, please help us to see and follow your leading sa atong tagstagsa ka mga kinabuhi. Gani na yun, Philip 4:53, nga ang tinuod nga Kristohanon kinabuhi, naglangkob kini siya sa dako nga bugno og martsa. Nagpasabot pilang nga kapaglaom, nga samtang nalipay kayo ang Dios, nga kita nagapaduol kaniya, dili kay ta magakumpiyansa, kay ang iyawa nagapaningkamot pagmaayo, stoy pinaagi sa daghan niya nga mga litag, pinaagi sa daghan niya nga mga bugno, nga ikaw ako mapukan. Muna nga dili kita kasulti kapaglaom, nga kining atong pagtuo karon og atong kumpiyansahan, ingon ani gyapon ni kadako nga pagtuo sa malabot sa pila ka mga tuig. Muna nga Espiritu Santo nagsulti nga we should have the unceasing endeavor. Tungod kay kita nagatubang og dako kayo nga gubat mga kapaglaom, diin wala gi exempted ka nato. Ang tanan nato nga pagpaningkamot must be continuous persevering, that we maintain the victory over temptation of Satan. Sa magkanunayon kini mga pinanga kapaglaom sa pikigsandurot sa Dios, nga kitang tanan mga kapaglaom makatagamtam og kaluwasan diha sa temptasyon siyawa. Pagawas mga kapaglaom sa daghan nga mga salida, ma-YouTube, ma-TikTok, maunsa pa ni kapaglaom, ma-vlog, pagka magkalilisan gani bisag ako karon nga nagwali kapaglaom, gansihon man ko sa nag-vlog karon nga nanggipantir ang nagtuwad-tuwad. Basta daghan yun ang mga tao dito mananaw. Pero kanato karon diri paglili ana sa mga tao paglili, oy warag wali man ni swipe pag-abot ito kapaglaom nga ikarwas dito nga manggiwasin nang gipantit ng kawas parte daghana sa maglili, ang viewers maabot tag 5 million. Pero kini nga tong wali bitaw kapaglaom mambuto na latong tilaok ani bitaw, pero pailangin taw kay pero ato magong malili nga wala bang gitay lain hinagiban kusog na magkukemper sa siyawa ni hinapos sa mga adlaw kapaglaom. Pila nagkapilo iyang pagpaningkamot sa ipaglinglan niya sa mga tao. Christian's integrity must be sought with restlessness, energy, and maintained with resolute and purpose. Ang pag-maintain mga pinanggang kapaglaom, di lang ma-maintain, kundi pag-increase sa itong pagtuo, mao ka na itong kikilasamtang kita nagpaabos pagbalik sa Diyos. Nagkatawa pag-ayo si Sarah tungod kay gi-underestimate na gid niya ang Diyos. Kano yung gi-underestimate kapaglaom? Gitanaw ni Sarah nga yung pagkatiguang, grabe na yung tiguanga. She underestimated God. But ang teksto nagsulti sa Mateo 18:14, is there anything hard for the Lord? Abi ni mo pilang kapaglaom, mo kini siya naghatag kanako og comfort. Daghan kitag mga suliran, daghan kitag mga pagampo nga ato pang gipabot katupagon, daghan sa kag giampo sa imong mga negosyo, daghan kay kag giampo sa imong mga anak,
sa imong bana, sa imong asawa, daghan siguro kag ampo nga warag mawad-an nata og paglaom. O sa imong nata nga makaya ba ka ni Sis Ginoo atong pagampo? Mahimo pa ba ka niya? Bantog ra siguro dugay gitubag, ili mahimo. But in this particular text, mapila ka paglaom, what I really like the most is that, is there anything hard for the Lord? Kanato karon nga nagbalatian, kanato karon nga nagpas-an og daghan nga mga lulan, hinundomi kini sa nga teksto, walay lisod at tubangan sa Dios, mga pinalanggan akong kapaglaom. The more kita mo eksperyensya og nindot kay nining kalibutan na magkagamay usab ang atong handom sa pag-adto sa langit puloy-anan. Mga pinalanggan kapaglaom, ano na mga butang nga gitugot sa Dios aron nga kanunay kita maghandom nga mga tukitag langiton puloy-anan. Naay mga kalisdanan, naay mga kalisod nga say atong ekspresyan aron nga ikaw kako dili maghunong og handom nga manguli kita niya ng puloy-anan nga langiton nga gitagana sa Dios aron nga di ta makalimot nga kining atong gipuy-an mga kapaglaom o salamang ni kaluna nga dili ta makanunayon gitawag tag transient. Mga parsya lang kita nga mga lupyo aning mga yuta apan sa minahitabo kapag laom ang kining temporaryo nga kalibutan nga atong gipuyan gihimo na nato sa final o sa ato ng pagkamatyan o sa ato ng ibaylo bisan paman sa atong pag-alagad o pagtuo nato ngadto sa Dios kapag laom. Ang Ginoo nagapabilin gyapon matinud-anon bisan pa sa daghan nga panahon nga dili ta mga matinud-anon. But in God's perspective, besan pa si Sarah kapaglaom wala siyang kahuwat. Besan pag si Sarah gan-estimate niyang gahom sa Ginoo. Besan pag si Sarah natakloban sa pagduwa-duwa o sa iyahang huwa na pagsalig sa Ginoo. But the Lord remains faithful though many times we are not faithful to Him. Adonay mga consequence mga pinalanggan kapaglaom samtang ato giyong lalison ang Ginoo sa pagsunod sa itong kagalingon nga mga gusto. Gisulti na sa Kristo tagna, ano na daghan nga mga pamaagi nga makailaon takas kabubuto sa Ginoo. Apan wala man lagi nimot na kay pagtagad. O sao na to pagilas kabubuto sa Ginoo. Pinaagi na to sa pagkighalog niya. Pinaagi sa mga polong. Pinaagi sa pagsiba. Pinaagi utas pagampo. Pinaagi sa itong paglakaoban kaniya. Apan o sao na to paghalog sa Ginoo. Nga masubo pamantag mabilin na tong cellphone. Bahalag mabilin na tong Bible. O sao na to paghalog sa Ginoo. Mapilang kapaglaom. Gapisag nata simbahan. Pagpangit ang magwali. Lili man ta sa atong YouTube o Facebook o bisag usa na to paghalog sa Ginoo nga mas ganahan pa man ta mulili niya ng mga grabe ka magkalilisa nga mga vlogs nga bisag Sabados hapon bisag Biyernes gabi usay mo tan-aw na magalitang mga salida usa na to pagkatan-aw sa plano sa Dios magkapaglaom kung masuod tas kalibutan inay sa atong Ginoo. Nakabati na ba ka o dako kayo nga guilty sa imong kinabuhi sa panahon nga imong gibasol lang Ginoo sa imong kinabuhi after how many years imo rin nakaplagan nga kato nga mga panghitabo sa imong kinabuhi dako day katabang sa imong hampag kinabuhi pero nahuman na nimong basol ang Ginoo. Nakatisting ba ka kapaglaom nga imo gyung gikasab-an ang Dios? Nakatisting ba ka nga imo siyang gibasol? Imo siyang gihanukan sa tanan nimong kahiubos tungod sa mga paghitabo sa imong kinabuhi. But after all mga kapaglaom, nakaingon ka Ginoo, salamat nga nahitabo to. Higalawan naman kita itaw saktong panahon pero abi nimo. Sa taas sa mga pag-uyab sa kong asawa nagbulag mi kapaglaom imbis nga naa nami sa Mountain College. Hila ko kapaglaom, ngutan ako sa Ginoo nga naon sa namin ni Ginoo nga imbis nga hapit na mi mag-graduate mo na mahinunong taon ang mong pagbulag. Higalawa ko kasabot sa akong mga pagbati. Kay kato nga panahon, grabe na gyud akong gugma mga kapaglaom, di na gyud mapugan bisag COVID, bagyo, unsa pa. Apat kato nga panahon nagbulag mi. Sulod sa mga unom ka bulan, wala mi communication. Unom ka bulan mga kapaglaom, iyang gibot ang iyang simpak. Unom ka bulan pod kapaglaom wala na ko'y text sa iya. Apan human sa unom ka bulan, akong amigo kapaglaom nga di gyud ko kalimot ang ngalan si Roland Sihaan. Ingon sa ako, Brad, testingan na to kontak ang number sa imuhang uyab. Ingon ko nga na, wala na gyud to, lahi na gyud tong number. Kay nanay nagsulti na ko, lahi na yung iyang number, lahi na gani yung gigamit number sa mga amigo, alam po ko na ngayon, di ko muskitan. Ingon ako nga amigo, testingan lagi na to kontak ka naman. Dial sa kong amigo kapaglaom.
pastilan katopo day nga panahon. Gitanaw sa kong asawa nga akong uyab kani adto ang iyang shame nga naa giagop mo. Iyang gitrapo-trapuhan, humon yang trapo-trapo kapag love. Iyang gisulod sa iyang cellphone kay nagtuos siya iyang gi-check og pwede pa ba malunod dili. Pagpaslak sa battery, pagpaslak sa kisi, pag-on sa cellphone, mo'y pagtawag sa akong amigo, mo gipag-on, mo'y pagbagting. So pagbagting kapag laom na unsang hitabo nagka-istorya mi. Pag humana mong istorya kapag lang dalilan to siglanon mo hinungdan nga nagbalik mi, and I found out that year 6 months, that was also the time mga kapaglaom nga nadiskubrihan ako ang daghan kaay nga butang sa kong kinabuhi. That was also the time nga nahimo kong sulugoon sa Central Student Council. Ato nga panahon isip sulugoon gihapon ug nagtan-aw nako nga pastilan. Mga panghitabo sa itong mga kinabuhi, nga usay gibasol na itong Ginoo, apa sa pila ka mga panahon, na guilty ta, nga itong gibasol ng Ginoo, kay katode nga mga panahon, mga kapaglaom, katode nga mga panghitabo, mo o dahito siya gituyo sa Dios, aron nga mulambo, mulingon pagyod, atong pagtuo nga na niya kaniya. Nga walay lain na to, dalangpan sa atong kinabuhi, nga atong pagtuo malingon sa magkanunayon, diha region sa kaluoy o grasya ni Ginoong Hesus.